journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita ang nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, lalaking magpabakuna kontra COVID-19 namatay sa vaccination site. Programa sa gobyerno nga End Local Communist Armed Conflict con ELCAC nabati na sa mga tao sa kabukiran. Sa detalye sa itong mga balita, namatay sulod sa vaccination site sa Malaybalay City, Bukidnon ang usa ka lalaki nga magpabakuna unta og kontra COVID-19 human giingong giatake kini. Ang patay nga lawas sa lalaki gisulod na og body bag nga ang video niini nagkatag na karon sa social media. Ani ang report ni Rhea Montecalvo. Usa ka senior citizen ang naglinya na unta aron magpabakuna kontra COVID. Apan giatake og namatay sulod sa vaccination site sa Malaybalay City. Nagpabiling tikom pa ang mga baba sa mga otoridad unsa ang tinuod nga panghitabo ug ila usab gihimakak nga usa kini ka kaso sa Delta variant. Among gitawagan ang Malaybalay City COVID Task Force apan wala pa sila'y opisyal nga tubag unsa ba jud ang nahitabo. Atong makita sa video nga dunay usa ka individual nga gisulod sa body bag pagawas sa vaccination center. Kung atong tuhuan ang mga ana sa sulod sa vaccination center, matud nila naglinya na ang usa ka senior citizen apan kalit kining giatake og namatay. Sa among interview kang Provincial Board Member Attorney Oliver Owen Garcia, iyang gikumpirmar nga namatay ang usa ka lalaki nga senior citizen sa sulod sa Malaybalay City vaccination site. There was an nag-atake daw and then he died, no? I was told that it's a male and then it expired mo itong gisod og badibag and then gikarga itong vehicle. So, mura to information nga nakaabot sa ako. Wala pa'y official gid nila nga transmittal to the task force. Although they are not mandated to do that, but wala po sila i-share nga information. Miko yanap ang video sa social media nga mas gikahadlukan sa katawan kay matod pa sa nagpost nga namatay kini tungod sa kaso sa Delta variant. Apan daling mipagawas og statement pinaagi sa Facebook page Malaybalay City. Gibutyag niini nga usa ka fake news ang kakuyanap sa social media. Miingon kini nga tungod sa COVID-19 ug dili Delta variant ang gikamatyan sa senior citizen. Sa pagkakaroon, anaa na sa 1,986 ang total active cases, samtang nagpabiling 416 ang active cases ug 57 na ang namatay. Nanawagan usab si Attorney Garcia isip Vice Chair sa task force. You know, wala may wings, wala po legs ning atong virus, but they travel with people. So the best way is really to limit the movement of our people, no? Sa Bukidnon. So that's why atong panawagan is stay at home and be safe. Luwas lang kung essential and necessary so that we cannot unnecessarily spread the virus. Tungod sa taas nga kaso, ang Malaybalay City nagpabiling GCQ under heightened restriction. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, Province of Bukidnon. Stay safe. Nagbahad ang Provincial Interagency Task Force on COVID-19 sa mga pampublikong driver dinha sa Davao del Sur nga silutan kini kung masakpan nga magpakabutab bungol sa guidelines partikular na sa minimum safety protocol sulod sa ilang mga sakyanan. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Daghan ang nakabantay nga gibaliwala na sa ubang driver sa pampublikong sakyanan sa Davao del Sur, ilabi na sa mga van nga nagpasagad ug wala na mituman sa safety protocol sa COVID-19. Ning bag-o,
Yanunsyo ni Police Colonel Alberto Lupas, Provincial Police Director sa Davao del Sur, nga sikupo na ang mga driver nga gahig ulo. The moment magbiyahe siya, yung mga pasayro, wala nag-observe o protocol. Kasi unang dakpon anak kung dili niya ma-implement ang safety o minimum safety protocol sa iyang sakyanan. Apan, nagamat ngon gyud permi ang 39 anyos nga si Roche Carbahusa nga nagabiyahe gikan Digo City padung sa Davao Occidental sa seguridad sa iyang mga pasahero ug sa iyang kaugalingon kay dili niya pasakyon ang pasahero nga wala magsuot og face mask ug face shield. Isip sa mga sa driver sa UB, tumamis protocol na social distancing, 7 passenger lang, kay mamultahan ta, lisod kay ron kay limit pang pasahero niya, dili kay perminti ang pasahero, gamay pa among ma-income. Gibawal ron sila magkargag kuan mga bata ug mga senior citizen. 18 below. 18 below ang kuan. Wala na namo ginapasakay kay gibawalan jud. Ang amo ang mga mulo, mga driver. Gibasol ni Junji Gurit nga taga Malita, Davao Occidental tungod sa protocol ni samot na sila kapait sa mga estriktong patakaran sa gobyerno. Ang amo ang pamasahero jud usay wala kay tungod aning pandemic nga mingaw kayo. Say mo larga rin taw mig tagtulo, tagupat. Nya ang dakop halos kada adlaw pa ang dakop sa operasyon sa highway patrol ug sa mga LTO. Dapat tagaan po nung mi higayon nga itaas-taas gamay ang among oras nga kanang pareta nga ng kopyo nga alas 7 kay maningkamot pa yung taon nga makabalik po din taon. Importante dia para di ta mabara sa kalsada, ano lang musubay kita sa protocol. Pito lang kita itong pasayro, mao gikuan sa atong panggobyerno ron. Naobserbahan sab nga daghan pang UV Express van sa Davao del Sur ug Davao Occidental ang wa nagabutang og cellophane barrier sa ilang mga lingkuranan. Og kini mao i-target karon sa IATF nga panakpon subay sa bag-ong kamanduan aron mokunhod ang ihap sa mga nataptan sa COVID-19. Pipila sab ka mga driver ang mialma kay misamot na sila kalisod tungod sa managlahing implementasyon sa curfew hours sa matag probensya. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Nabati na karon sa mga residente nga nagpuyo sa mga lagyong barangay nga kanhigi ilang red areas tungod sa presensya sa mga rebuilding New People's Army ang programa o proyekto sa gobyerno. Kini tungod sa gipatuman nga Executive Order number 70 nga nagtumong sa pagpukan sa komunistang kalihukan pinagi sa End Local Communist Armed Conflict con ELCAC. Ani ang report ni Leo Febra. Nabati na sa kamanikanhan ang mga programa sa gobyerno subay sa Executive Order number 70 con End Local Communist Armed Conflict con ELCAC. Ang pagtubag sa panginahanglanon sama sa kalsada, panginabuhian pinaagi sa paghatag og mga kahoy, similya sa mga tanom. Dakong tabang sa mga komunidad nga gitawag sa gobyerno nga geographically isolated areas kon GIDAS. Ang segundo distrito sa North Cotabato gilangkuban sa mga munisipyo o komunidad nga kanhi balwarti sa mga komunistang grupo. Ugubo sa distrito ni Congressman Rudy Kawagdan. Sa iya kunong pagtuyok sa iyang katawhan, nakita niya og nabati ang dakong kabaguhan sa mga komunidad tungod sa programa sa ELCAC og sa paningkamutan sa kasundaluhan og sa suporta sa mga lideres sa barangay. I really commend the leadership of our military personnel. Like for instance, the 39th IB, the 72nd IB, the 101st Brigade. Okay, ang atong mga military karon, they go beyond their call of duty sa implementasyon sa ELCAC. When standard nga trabaho unta nila, they will just secure the area. But because of ELCAC, nahimo sila nga technician, nahimo sila nga teacher, nahimo sila nga psychologist, nahimo silang social worker. Murag ilang giangkon na nila karon ang kinatibuk-an nga trabaho. Sa iyang kabahin, gisaysay ni Colonel Isra Balagte, ang bagong commander sa 39th Infantry Battalion, dakong tabang ang ELCAC sa pagkabut sa kahusay, kalinaw ug kalambuan sa mga komunidad labi na sa mga lugar nga anaa sa layong bungtod. Anaa ubo sa 39th IB ang mga kanhing kritikal nga naglugar kung diin sagad na himong breeding ground sa rebuilding grupo sama sa Barangay Batang, ang boundary sa North Cotabato ug Socsargen. Ang lungsod sa Columbio nga boundary sa North Cotabato, Sultan Kudarat, Maguindanao ug BARMM. Kasi kung sasagutin lang natin yung insurgency sa pamamagitan ng armadong pakigbisog,
it will always, it will just go on circle or just go on cycle. So, importante natin na ma-solve yung issues and concern that are being exploited by the communist terrorist group sa kanilang propaganda. We are thankful to the initiative ng ating national government at saka initiative ng local government units that after we conducted the community support program dito sa mga dating conflict-affected areas, we were able to capture or get yung kanilang mga issues and concern. At ito yung ating linapit sa mga local government units and different government agencies. And we are thankful na ito'y kanilang tinugunan. Dili usab kuno masulbad ang problema sa insurgency kung kanunay gamiton og madugo nga paagi ug ang military solusyon kay kini ang kinatibuk-ang paagi sa pagdaog sa giyera. We are happy to tell na yung area ng 39th Infantry Battalion ay peaceful na rin, no? With, of course, with the participation ng mga communities. After all, sila naman talaga ang makakapag-determine or mugna sa kanilang kinabukasan o kanilang sitwasyon sa kanilang mga community. And with the collapse of the underground mass organization sa mga area, nagkaroon sila ng awareness on the deceptive scheme na ginagawa ng CPP-NPA. Kung padayon kunong musuporta ang katawhan sa katuyuan sa gobyerno nga mahimong palambuon ang matag komunidad aron dunay makaon ang katawhan, makabot sa tanan nga usa ka komunidad nga malinawon ug mauswagon. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Wala malipay ang mga tricycle driver sa bag-ong memorandum nga gipagawa sa Land Transportation Office kon LTO nga Private Motor Vehicle Inspection Center nga sa LTO na lang magpa-emission test kung magpa-renew kini og registration sa sakyanan. Ani ang report ni Lizel Banga. Nahimong problema na karon sa mga nanag-iya og sakyanan ang bagong paagi sa pagparehistro sa ilang unit tungod kay nagkamahal na ang bayad, tungod kay dili lang emission test ang gikinahanglan. Subay sa usa ka memorandum nga gipagawas ni Assistant Secretary Carlito Galvez niadtong August 6, 2021. Gikinahanglan na nga iagi sa usa ka accredited motor vehicle inspection center ang mga sakyanan una kini irehistro og dili na tawo ang moinspeksyon, usa na ka makina og dili na kini mahangyo. Matod sa mga tricycle driver dinhi sa Kidapawan City nga akong na-interview. Kuti di ato ta sa di kuti, maun sa tanang kuti kayo nga mo-renew magita. Jadi po siguro dapat po didiretso kay balo ka pandemic ba ta karon, yang sa pamasahero kon ba kayo yun. Murag i-kon punta nila ba nga murag. First time pa man first time pa man diri na kuan pero dili dapat dili i-direct ko kuan na kay. I-consider po nila mo sa mga kuan sa mga kuan ba kana mga driver kana nang masahero. Ta parehistro kuti gali. Dili lang mga tricycle driver ang may reklamo, apil usab ang mga nanag-iya og emission centers kay wala sila na-accredit sa LTO, isi PMVIC. Unod sa memorandum circular nga ang tanang mga light vehicles susama sa motorsiklo, multicab ug uban pa nga kung magparehistro og magpa-renew kini, kinahanglan nga moagi sa Private Motor Vehicles Inspection Center kon PMVIC alang sa pagpa-test sa ilang sakyanan. Sa among interview kang LTO Region 12 Director Macario Gonzaga, gisaysay ni ini nga sa tibuok rehiyon, General Santos City o Kidapawan City pa lang ang dunay accredited nga PMVIC. Kani ang hinungdan kung nganong nagbagot-bot ang mga emission testing centers dinhi sa Kidapawan City. Siyempre, amo ang sales, ni gamay dyan among sales, di ba? Then, gamay naman lang good mga halos kuan, mga truck na lang.
test na mo karon. Sa mga so far pinakababa 2 Sa 2 kada adlaw. units. O niya, pinakadaghan 8. Okay. Mao Sa na lang mga na. sa una, mag-average make 45 units per day. Wala man nila uniform tanan ba balik whole nationwide unta tanan dungan ba. So murag unfair kaya Davao kan chance wala pa man ang start ngano ilaha man gipugos diri sa North Cotabato. Saysay niya, kaniadto, mukabat pa sa 40 hantod 48 ka mga unit sa mga sakyanan ang ilang maakomodar. Apan karon nga aduna nay memo nga dili na sa ilaha magpa-emission test ang mga gagmay nga sakyanan. Ana-ana lang sa duha ka unit sa dagkong truck ug nagsugod na ang ilang problema sa dakong epekto niini sa ilang income. Maluoy jud ka sa customer jud. Kay kumangod sila kay bago pa manggod. Ya. Ang kuha lang pod kanang pagkuan ang price nila dito. Paggawas ani sa memorandum ma'am, sunod ra pod ni ma'am kay syempre gikan gud sa taas, sunod kami sa balaod jud. So kung wala pa pod display nila kung ano. Sa pakighinabi sa Newsline Philippines kang Henelinda Ganotise, LTO Kidapawan City Officer in Charge, iyang gipasabot. Gusto na ko ipahibalo din sa LTO Kidapawan na ay mando ang Central Office na kung naay Private Motor Vehicle Inspection Center, kato lang ang dawato namo gikan sa ilaha. Sa karon naatay isa ka PMVIC dinhi sa Kidapawan. Dili na namo madawat ang gikan sa Initial Testing Center. Instead, katong tanang na inspect lang na niagdi sa Private Motor Vehicle Inspection Center. Nagsugod na siya last August 9, pero wala na mo na-implement last August 9. Tungod na dawat na mo ang memorandum, August 9 na sa hapon. Pag August 10, i-implement na mo dahil ang order na ang dawaton lang ang gikan sa PMVIC. Dini sa Kidapawan City. Samtang giklaro sab ni PMVIC Technical Supervisor John Michael Yagas nga dili nila mamanipula ang mga resulta sa sakyanan sa pagtest niini tungod kay computer na ang ilang gamit. Gipasabot ni Director Gonzaga nga igo lang sila misunod sa kamanduan ang unod sa Memorandum Circular alang sa kaayuhan kuno sa tanan. Ang buot ipasabot niya na tanang motor vehicle nga nakarehistro diya for renewal diya na area sa Kidapawan ug Jinsan kinahanglan moagi na sila sa PMVIC. For inspection for your motor vehicle to be considered as roadworthy. Mo man ang bagong program na karon. Ang problema, nagreklamo lagi kay kadaghanan manggot dili sila makapasar kay wapo man ang facility o machine man ang mag-inspection. Sa imong sakyanan, dili man tao. So automated. Check ang imong lightings, ang imong suspension, brake system, tanan check up. No? Apil na ang emission, pati mga sounds sa sakyanan. So kung makapasar ka diha, your car is considered roadworthy. So diretso ka na renewal sa LTO. Ang hangyo sa gobyerno, kinahanglan nga kita musunod sa balaod aron dili madakpan ang atong mga sakyanan nga kulang og papeles nga naglatas sa kadalanan. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. At tangi! Mag-uuma og gulay sa Davao del Sur na dasig sa pagtanom tungod sa taas nga demand. O pasahero sa van naharang sa checkpoint kay naay dalang marijuana. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nakasikop na sab o kontrabando ang mga sundalo o pulis sa Barangay Lasang, Davao City, dihang buot ipalusot sa usa ka pasahero sa van ang pinaugang marijuana pasulod sa syudad sa Davao. Giila sa mga otoridad ang suspect nga si Carlo Broa Valer, 27 anyos ug residente sa Argilia Subdivision, Panabo City, Davao del Norte. Base sa report sa Task Force Davao ug Bunawan Police Station, naharang nila ang suspect sa joint PNP-AFP checkpoints Barangay Lasang nga nagsakay sa van apan nagdala di ay kini og marijuana nga mobalor sa 360 pesos. Kini na ikatulong simana dihang nakasignit og droga ang mga otoridad sa checkpoint. Aminado ang Department of Education kon DepEd Region 11 nga daghan ang nabag-uhan sa modular learning system sa pag-eskwela. Apan, hinay-hinay na sab nga misaka ang mga nagpa-enroll karong tuiga alang sa school year 2021-2022 nga mga pupil o estudyante. Ani ang report ni Leo Febra. Bisan pa man, sana sinating kalisod sa ilang pagtuon, pinaagi sa new normal nga pamaagi sa pag-eskwela, daghan gihapon ang nagpa-enroll sa mga pampublikong tulungaan dinhi sa Region 11. Matud pa sa DepEd 11, sa pagsugod pa lang sa enrollment ni adtong August 16, 2021, daghan sa mga ginikanan ang nagpalista alang sa school year 2021-2022. Gisaysay ni DepEd spokesperson Ginelito Atelio. Naatay gwapong signs karon. As compared to the school year 2020-2021, we really have a very slow start. Din hadlok ang tanan nga mugawas, hadlok ang tanan magpa-eskwela. But eventually, nahimo man pod nga sa kadugayan nga murag nakabalo na ang tanan kung saon pag likay, no? Gamit atong mga health protocols. I would like to confirm that our very low enrollment population in school year 2020-2021 when we started was able to skyrocket somehow after how many months. So the good news is sa 2020-2021 na lampasan pa gani nato ang atong ang datos sa enrollment sa panahon nga wala pay COVID. I'm referring to school year 2019-2020. Nasinati na sa mga magtutudlo ang kalisod sa pagtudlo samtang ang mga bata naglisod usab. Apan sa pagdagan sa bulan, hinay-hinay kuno nga na-adapt ang bagong sistema. Hinungdan nga sa early registration pa lang, nakita na sa DepEd nga posibleng mas mudaghan pa ang magpa-enroll karong tuiga. Ang early registration data ay before aning enrollment last August 16. Nag-early registration man ta kung makahinomdom man tanan. We were able to gather almost 300,000 children. Sabot po sabot, daghan ang interesadong magpa-eskwela na karon. And mo na itong gigunitan nga daghan usab ang magpa-enroll karon hangtod September 13.
Bisan pa man sa mga panghitabo ug sa walay pay klarong kasulbaran sa problema sa COVID-19, daghan gihapon ang nagpa-enroll. Sa kabahin ni Mrs. Emily, usa sa mga ginikanan nga naningkamot nga makaeskwela ang iyang anak pinaagi sa modular learning system. Musugot na lang ko, mo may kinahanglan sa ko ang DepEd. Nya kung anak mo eskwela man sila. Kay gusto man sila mo eskwela gyud. Nya kung ginahanglan sa eskwela kay module man, sige lang ma, mukuan lang ko eskwela. Matud pa sa DepEd 11, sa pagsugod pa lang sa enrollment niadtong August 16, 2021, daghan sa mga ginikanan ang miadto sa nagkalain-laing mga distritong pulunghaan para i-enroll ang ilang anak. Sa pag-abri sa school year 2021-2022, naglaom si Education Secretary Leonor Biones nga maka-adjust na ang mga estudyante ug nang hinaot nga ang membro sa pamilya andam usab mutabang sa ilang mga estudyante labi na sa mga anaa pa sa elementarya. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Milagsik na og balik ang negosyo sa mga gagmayng mamumuhunan ug mga mag-uuma og gulay sa Bansalan, Davao del Sur nga naapektuhan dihang gipatuman ang mga quarantine restrictions sa COVID-19. Busa, mas naengganyo pa sa pagtanom og gulay ang mga mag-uuma sa Bansalan, human milagsik ang ekonomiya sa lungsod. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Gikarga sa kabayo ang daghang gulay sa mag-umang si Renren Gulusinda. Kay naay nagulat nga komprador. 40 pesos ang kilo sa komprada sa iyang produktong patatas. Naglaom siya nga mulambo pa pag maayo ang kita sa mga mag-umang sa Mania nga nalugi tungod sa mga restrictions tungod sa COVID-19. Naapoy mo kumpra sa iyang produkto kay nangabli na og balik ang mga karinderya sa lungsod. Di pareha sa una na lockdown, karon gwapo na ang pangkumpra sa pamaliton sa gulayon. Murag okay na, naghanap mo po ang mo kumpra, mo tanom na po migdaghan. Kaloy sa Ginoo sir, okay na. Kay lahira sa una nga nag-lockdown pa, walay mga buyer sa gulay mo anhi diri. Karon nga open na, nanami kapasahan sa among gulay samot na nga daghan ang abri nga mga karinderya. Ang uban, naglaom sab nga makaharvest samtang nagsugod na pagsaka ang presyo sa komprada sa ilang mga produkto. Nagdali mo gud mi ani ka nagapas mi sa presyo kabaro ka karon usab-usab ang presyo. Sige limig pangumpra karon og gulay kay nibalik na abli ang mga karinderya ani kusog na pud ang order. Nalipay ang mga mag-uuma kay misaka og gamay ang presyo sa komprada sa ilang mga gulay sama sa Chinese pechay nga mikunhod sa tag 6 pesos niadtong lockdown. Apan karon anana sa tag 12 pesos ang carrots nga kanhi tag 14 anana karon sa tag 30 pesos ug sibuyas nga anana sa tag 250 pesos ang matag bundle. Sa pag-abri sa mga kananan, naglaom ang mga mag-uuma nga makabawi na sa ilang kapital sa similya sa gulay, medisina ug labor cost sa pag-atiman sa ilang mga pananom. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Padto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!